Bibalik. Dugay kong nagpaapa. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat na niya. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na ingon sa salamin. Ako mo ikaw. Ikaw mo ako. Tungod kay gikan nagkalako. Nagpaabot ko mo aron maragiyan niya. Ikaw ugak ang tagiyan niya. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimo mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Basyon ko ikaw pag-usab! Sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matagtuyok sa panahon, moabot ang panagtakdok. Sa takna, ang kahayag ug kangit-ngit. Sa kinabuhi, ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Lisod. Oh, nahibaw kong lisod. Pero mapangitaan mo ng paagi, di ba? Ako. Oh! Nahibaw ko. Daghang gwardya. Pero why bisag usa nga makababag sa gusto mo magkita ka sa pamilya. Di ba? Bahala ka sa mga diskarte. Magpaabot ka sa lagkaw. Ayaw. Ang dili man? Ha? Ganun dili? Nahadlok kang sulungon ko nila dito. Muna gusto kong mahitabo. O siguroon kong pangandaman ko sila. Labi na si Paulo. Labing siguro mukuyog sa iligsong sa mga NBI dito. Pero unahan ko sila. Hello? Oh, Villa Mariano ni. Yan sige pangita? Ah, si Martin? Oo, ni Asya. Kinsa ni palihog? Ah, maning. Iyang kumpare. Akadiyot lang ha. Wataon na. Ibiyang! Palihog taugas Martin. Telepono.
Martin ni. Kinsa man ni? Hello. Martin! Kinsa kini? Ako Martin! Ricardo? Martin! Ha? Asa man? Siapa? Ha? Oo. Ay, kapalaga. Di sila makibaw din nga ikaw ang nanawag. Asa man kita makita? Raman to. Nakakita ang ganit ko sa pagtubag niya sa telepono. Kinsa may nanawag niya, Nay? Kumpare maning mangkuno to niya. Maning? Ko kay numdum nga may kumpare sa gingalag maning, Nay? Nakasiguro ka? Nay, kaila ra hapitanan ang mga tao din sa Isla Maria. Kung ako may numdum nga may kumpare sa gingalag maning. Oh, basit ba ko niyang kumpare? Niyadtong dito ka na sa syudad. Basin po. Hay naman si tatay. Ano gipalakam sa ninyo? Gusto na good, Paulo. Ayaw na lang silang kasuki. Dili na mga bata si... Ang buot kong ipasabot si Martin, dili na bata. Dili ka makabaso sa mga gwardya ug tugutan siya. Pero nahibaw sila nga peligro kung... Why mahitabo kang Martin? Ayaw ko niya ng mga daotang huna-huna. Mupauli ra lagi to. Sila si Jess. Pupauli ko sa Villa Mariano. Kinahanglang kabalitaan ko dayon sila. Kawala ka, Herping. Hey, tala. Magkuyog ta. Aron magkakita kanila. Mga boys. Kuyog mo ako. Di ka maunsa. Ricardo? Niya si Ricardo? Unaha ang pagpaybaw nila ni Jess. Ayaw sila padtua sa lagkaw. May laang nga nagpaabot nila. Usa? Si Cardo ang nagsulti. Sige na, Paulo. Lihok na yun samtang may oras pa. Salamat, Paulo. Nabauran mo kami sa oras. Balik na lang mo. Mapabuta sa suwa. Dili, ako rin mahibaw. Sakyan ko ang iyang drama. Aron dili sa mahimutang sa peligro si Cardo. Binong. Ayag kabalaka na mo. Amo kining trabaho. Sa diya nang mudakop na ko, ha? O sila plano na doon ko sukmanan. Plano nilang pasyan ko. Animal, gibungkag kita ang lagkaw. Nagkapa ko mga butang dito. Bayan na, nga nakahunan ako dakanunay sa kwarta nga among tinuris. Husto!
Maayo na higayo na. Maayo na higayo na. Di na magkapalag ang mga tao ko. Nakita nila na bungkal ang diwak na bit. Gusto, ingnon ko sa na apil o kasunog ang mga natulis na mo. Pabor kaya po na ako kanikita mo. Bisuntihan ako nilang pining. Nga dilik ka na gusto mo balik ang serbando di Diyos, Ricardo. Oh, yun ko. Ari ka na tipos sa mong pamilya. Ano din eh. Magtinabangay kita sa pagsikop ng serbando di Diyos. Dili ko mo sugot. Nay. Nay, dako kayong lugar din eh. Naibaw ko. Pero huot para kang Cardo. Okay lang para sa iyang asawa o mga anak. Pero si Cardo, dili. Nagtuo kang lungan ni Sir Servando. Si Cardo hangtod nga makuha niya o balik kining tawhana. Kita ang mahimutang sa peligro. O hayang sulngon ta din eh. Protektado ta din eh. Pwede ka ng pangandaman ni Sir Servando. Nay. Gikasubo ko, Cardo. Pero nahadlok lang ko nga mausab ang nahitabo kaniadto. Nagsabak na rabasimian. O sa dili madugay, mahimo ng amahan si Paulo. Maong kinahanglan nga hawanan ko ang mga posibleng makahatag og peligro sa ilang palibot. Nay, kung nagtuo kang luiban kita ni Ricardo. Wa ko mo ingon ni anak Paulo. Dili ko kabayran ang dakong utang kabubuton ko kang Cardo. Kung dili patungod niya, patay na kita, Paulo. Ug malubong na lang sa kalimot ang nahitabo sa Villa Mariano. Ako. Pero ibigay ko siya. Ibilin mo sila? Ang imong pamilya? Oo. Dili sila maunsa din eh. Ngayon sa ba? Ako ang angay mo desider niya na. Nay! Nanlood sa nimo. Dili man ko ka magpantay sa imong sulti. Mian, may mga butang na kinahanglan pahinumduman sa nanay. Ayaw mo. Ayaw ako. Noy, Cardo. Man. Ihatod ko ikaw kutob sa gate. Kaluin ni Ricardo, tay. Pero husto ang desisyon ni Asuseda. Doot na sa bukog ang kahadlok ni Cardo kang Sir Servando. O kasagaran, malimot na siya sa husto. Kung magkaatubang sila, ulipon siya ni Sir Servando. O ang ulipon, pilit na musunod sa mando sa agahon. Bisag kinsa pa ang mapagat. Cardo! Kaysa ba nagdahong niya ka? May balik pa? Hungog ang yun di Aida. Pero sang dilaw, nalipay ko, Cardo. Ang mga animal, dili ang pagdakop na ko ang tuyo. Pagpatay ng gusto. Ipusga niya na sa ilang mga armas ang lagaw na ang tanan na itong kwarta. Nahilo mo? Di mo mo ko? Ganda ang tanan ng kwarta. Nasunog ang kapila ng itong kwartang tinulis. Bahin palang dito ito na ito. Basta? Pero gusto ka.
Nasayop ko. Kung gibahin ko pa na yun, dili mapagan ang inyong bahin. Sige. Sa sunod, mauto na itong buhaton. Bahin na yun. Kinahanglan magkakuha tang panggastos, oy! Manuli sa sabta. Sa paminuliso na to din eh. Gago! Si Cardo may bawas plano! Dali ba, Cardo? Naluoy ko ni ng pining. Nagsigisig hilak. Wala sab kuno sila may baw kung kano sa mabalik si Ricardo. O kung makabalik pa. Kung barak pa si Servando, may balik sa normal tanan. Tanos aka na mahitabo. May tabo ka na, Mian. Maayo unta kung sa dili pa ko mga anak. Masakpa na siya. Ha? Nahadlok ko. Nahadlok ko sa mamahimong mahitabo. Tingali mausap ang nahitabo ka ni Adto. Mian, ay kadlok. Dili ba kadoon si Servando din eh? Ug usa pa, huwag kay angin kadlukan. Kung mausaman ang mga panghitabo, dili maunsa ang atong anak. Dili pa ko gustong mamatay, Paulo. Unsa kung kanang panulti mo? Gusto ko makakita ng magdako ang akong anak. Natural, makakita kita. Nahadlok ko, Paulo. Mian, huwag kay angin kadlukan. Bantayan ko ikaw ug ang atong anak. Dili mahitabong tugutan ko si Servando sa pag-ilog ninyo. Mauraning tanan ang ato nakuha. Pulpul ba rin yung dago? Wa may kwarta itong didahan na, boss. Silang kinadakaan niya itong dapita, o niya. Maura yun ay kasing nakuha. Tigali kita gawa ninyo, ha? Ha? Kita gawa ninyo? Diha, mga boss, di ang gikuha na itong kwartas ka, ha? Maurang sila. So, what ba rin kakaglain? Ha? Wag yun? Wah, sa boss, oy. Wah, hindi nga halin itong tinahan na, boss. Oh, di ba ka? Nagdeposito na. Oh, nakumpra na. Dagan mo kayo sila stocks. Dagan mo kayo nakuha para konsumo na to. Buset! Kena Galang dapita dia Cardo. Ay, pagkalalim pamation ng masahe, di ba? Oh, ay, bau ka ba? Oray damgo ko para namo ni Mayan. Ay, apa si Mayan? Sa tugingon mo? Nagsabak si Mayan? Sa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Urong
Sinuwat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazan. Dalit sa Super Radio Production Center.